17 ka mga otig disenyo anda ipakita ang ilang obra alang sa binibining Gaani 2026 alang sa kumpleto detalye katropang Bong Algabre. XFM Report. Andam na nga mahimong sentro sa katahom, kultura ug pagkamamugnaon ang entablado sa binibining Gaani 2026 pinaagi sa espesyal nga pasundayag nga disenyo sa maong kalihukan. 17 ka mga batid ug talentadong tig-disenyo ang mudawat sa hagit sa paghimo og talagsaong mga sinina nga nagpakita sa kahayag sa atong kultura, sa kadagaya sa ani ug sa tinuod nga identidad sa binibining Gaani 2026. Matud pa sa mga organisador, ang matag disenyo dili lamang ordinaryong sinina kundi usa ka porma sa arte nga adunay kaugalingong istorya sa matag hulma sa sinina ug matag tahi makita ang taas nga oras sa pagpaningkamot, dedikasyon ug walay kinutuban nga imahinasyon sa mga tigdisenyo. Ang ilang mga obra ipasundayag sa 19 ka mga opisyal nga kandidata sa binibining Gaani 2026. Din ang entablado himong usa ka buhing galeriya sa muda ug tradisyon. Din himagtagbo ang fashion, kultura ug elegansya sa usa ka dakong pasundayag nga gilauman nga makadani sa mga tumatan-aw. Lakip sa pinakagihulat nga bahin sa maong gabi mao ang designer awarding. Diin pilion ang labing milabaw nga disenyo base sa mosunod nga mga sukdanan sama sa pagkamamugnaon, pagka-orihinal, kahapsay sa pagkabuhat, abilidad sa pagsaysay ug istorya pinaagi sa disenyo. Usa lamang ka obra ang makadaog sa gitinguhang disenyo award nga giila isip pinakataas nga pasidungog alang sa kahusayan sa maong patimpala. Katrupa siguruha nga kanunay baskog ang imong lawas. Pagtumar ug santon vitamin C para immune system lagsik permi. Alang sa Negosang Pilipino para sa Pilipinas. Katrupa mo sa balita, katrupang Bong Umaki Algabre, XFM News. Turbo, papakyas to health. Mapalit sa mga botika sa inyong lugar.